Mga igsoon ko diyan ni Kristo maayong udto kaninyong tanan. So karon may igsoon no aduna na pud kita ipambit og isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So kini may igsoon no bali mahimo kini siya og tubag may igsoon no kay aduna kita mga kaigsuonan diya nga dili katoliko nga pipila nga nag-ingon sila nga luwas na daw sila may igsoon no. So pagtuo lang sa Ginoo, pagtuo lang kang Kristo luwas na sila. Pero apan mga igsoon kung basahon na to ang balaang kasulatan, so diha og dili gayud mga igsoon no kay daghan pa man kayo no samtang buhi pa ta diri sa kalibutan mga igsoon no dili pa jud ta makaingon og buhi kay ay luwas tungod kay matag karon og unya mga igsoon no makasala man gyud ta. Unsa may giingon ni San Pablo dinha mga igsoon no nga dinha sa 1 Corinto kapitulo 4 bersikulo 4 mga igsoon no nga dili singon nga dili siya makasala kung dili. So atong basahin mga igsoon no para mas klaro mga igsoon no nga mismo si San Pablo Magsuno pinili na sa Dios usa ka apostoles pero wala gyud sa mag-ingon nga luwas na siya migsoon no. So pero kini atong mga pinalangga nga mga pipila kay mga igsuonan nga ingon na sila nga luwas na. So ato ning ipasabot dinhi maigsoon no. So atong i-highlights para mas maklaro. Nga nakaingon dinhi, tinaw kayo ang akong konsensya apan wala kini magpasabot nga wala gayud ako'y sala ang Ginoo ray maghukom kanako. So matud klaro mga igsoon no nga si San Pablo pinili na sa Dios no nagpa namatay sa tungod sa pagtuo kang Hesukristo no bisag kuhaon na iyang kinabuhi wala gyapon siya ni bitaw iyag gyapong gibarugan ang iyang pagtuo kang Hesukristo. So pero unsa gingon niya diri may igsoon nga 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 dili sa ingon nga dili siya makasala pero ang Dios na jud ang makahukom kanato mga igsoon no. So kini nga tong isa ka pinalangga nga dili ka katoliko nagaingon pud siya na nga gipadayon pud niya og basa ang bersikulo 5 igsoon no. So basahon na to igsoon no kay ingon niya sa Korinto lang daw na igsoon no nya dili daw maghukom sa maghinukmanay. So pero ang buti pasabot dinhi igsoon atong basahon busa ayaw ka mo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon ang katapusang paghukom unya na himoa sa pag-abot sa Ginoo kay ipadayag niya ang ang mga daotang tinaguan ug ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa mga tawo ni adtong adlaw nga madawat sa tagsa nga pagdayeg nga angay kanila gikan sa Dios. So mga igsoon kini nga sa bersikulo 5 misyon kung atong sabto no nga dili ta pwede daw no busa ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa. So apil na ato ang kaugalingon diya misyon kung pariya na kung pangulo sa simbahan misyon mag-ingon siya sa iyang mga sakop nga luwas na ta. So kanin iya nang gihukman ang iyang unsay gingon diri nga dili pwede nga maghukom sa bisan kinsa ilabi na personal ug imong kaugalingon nga hukman na nimo imong kaugalingon nga imong kag luwas na. So mo na misyon no ang nagaingon dinhi usab no nga dili gayud ang buti pasabot no kasadi pa moabot ang hustong higayon. So og ang katapusan nga paghukom kani mga igsoon no ang katapusan paghukom no or tapos ng kalibutan and then no, sa hustong umaabot nga higayon mao gyapon na ang atuang kamatayon mga igsoon no kung mamatay kita diha na ta mahukman sa Dios mga igsoon no kini ang ilahang mga pagkuan ni mga igsoon no mingon sila tuo na luwas na apan mga igsoon no ang kaluwasan o dili ta maluwas mas no ang maluwas o dili maluwas misud masayran na to na mga igsoon kanang diha nga mamatay na ta misud no kay hukman man ta sa Dios sumala dinhi sa balaang kasulatan. So atong basahon dinhi mga igsoon no diha sa Hebreo na diha na ta masayod nga luwas na bata o dili mga igsoon no kay diha sa Hebreo mga igsoon no Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27. So atong basahon mga igsoon no nga nagaingon dinhi ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya hukman siya sa Dios. So mo na migso no. So bago ta makaingon nga luwas bata o dili ta luwas, mamatay una ta migso no kay ang Dios ra may maghukom sama sa gingon ni San Pablo dito no nga ang Dios ra ang maghukom kanato. So mo na no. So dinhi migso no bisa pagmingon sila nga nangalagad sa Ginoo nagtuo sa Ginoo. Only Jesus lang mga igsoon no apan mga igsoon din sa Mateo mga igsoon no atong basahon dinhi sa Mateo kapitulo 7. So Mateo kapitulo 7 bersikulo 21. Unsay gingon dinhi mga igsoon no nga ang Dios so wala ako makaila kaninyo. So ang title na so atong basahon so dili ang tanan nga matawag ka nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. So kini mga igsoon nga punto no bisan pa man nga nangalagad kita sa Dios nangalagad kita sa ihang simbahan nagsunod kita sa
mga balaod o sugo dinha mensuno. So unsay ingon dinhi? So dili tanan nga magtawag ko na bisa pag nagkuan ka og Ginoo nga nagatawag ka Ginoo niya, dili gyapon mga igsoon nga makasulod ka sa gingarian sa Dios kung dili ka iya mga igsoon o dili ka nagtuman sa kabubuton sa Dios mga igsoon, no? Kay kung nahigugma kita sa Dios mga igsoon, no? Di na sa Juan 14 versikulo 15 mga igsoon, no, nga kung nahigugma kamo kanako tuman kamo sa iyang mga sugo. So unsa man ang mga sugo mga igsoon, no? Dito sa ikapulo ka sugo mga igsoon. So kining atong mga kaigsuonan nga mga pipila nga dili katoliko mga igsoon, no? So dili magbutang-butang. O Exodo 20 versikulo 16, no, kaning sige silang pasangil sa katoliko, sige silang unsay lang ipasangil ya, mga larawan, etc. etc. Pero dili man sila kapamarog mga igsoon. So dili sila makapamatuod nga tinuod lang gipang pasangil. So mo na no lagnit nga dili si wala sila makatuman sa sugo sa Dios mention. Ug kini bang igsoon kining pagpangawat mention sa Exodo 20 versikulo 15 nga dili mangawat. So kining atuang mga pipila ka mga kaigsunan nga magkolekta og ikapulo mention, no. So naa ba tay mabasa sa Biblia mention, no, ang pastor gihatagag authority mention, no, nga manguha og sa ikapulo. Wala gayud mention, no, ang gihatagag authority diha ang iyang mga pari mention, no. So dinamig son ah kana mention, no, og kini usab nga mga sala mention, no, kanang kung pareha na kung nakakawat ba or nakapanghilabot sila kaniadto pa sa gamay pa sila mention, no, kay mortal sin man na. So maghinulsol sila ana mention o ilang gipangayo sa Dios, dunggon ba sa Dios niya na ang ilang paghangyo o ilang paghinulsol. So dili mention, no, kay sumala diya sa Juan 9:31, no, nga so atong pakita mention, no. So kini perminti mo gyud ako ni mabanggit ning kuan, no, kay tungod ang sala ang hinungdan nga maoy makapalaglag kanato mention, no. So mo na nga every time nga nakoy mga pulong o pagsangyaw, so dili og dili gyud ni mawala siya mention, no. So nagaingon dinhi nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala. Apan paminaw niya katong nagtaod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo. So unsay gingon diri mention, dili gyud maminaw ang Dios sa mga makasasala. So katong mga nga dili na to malikayan nga nakapanguha kitag mga kwarta mention, no, sa gamay pata or hangtod nagdako mention, no. Umingon kag kini ipangayo ni pasay Panginoon. So dili man ni dunggon sa Dios mention tungod kay mortal sin kini o dako nga sala. So kung ang saon pagpapa nini mention, no, ang nagingon dinhi nga kag kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo. So kinsa ang gisugo sa Dios aron diin nga dito nato isugid atong mga sala. So ang iyang mga kaparian mention, no, 1:20, 22, 23 nga nagingon diha na ang inyong pasayloon dinhi sa ta pasayloon usab sa langit. So mo na, no, ug yatagan jud og authority ang iyang mga apostoles o mga pari nga giingnan jud sa Dios nga dawatan ninyong Espiritu Santo ang inyong pasayloon dinhi sa ta pasayloon usab sa langit. So mo na nga punto mention, no, nga di na pala mention ikadua ang ikatulo mga igsoon, no, aning Exodo 20:12 nga ang pagtawod sa ginikanan ng mga igsoon, no. So kung katuy mo mga sala sa imong ginikanan okay sa ato ang mga sala kaniadto misyon dili magyud malikayan nga kita nakasala sa atong mga ginikanan misyon. So kung yun sa to nimo pagpapa to sala kay di man to basta-basta mapapa misyon, no, kung dili to idangop na to sa gisugo sa Dios. So kung mingon lang ka maginulsol ka unya wala ka ni sunod o wala ka ni tuman sa sugo o balaod sa Dios. So dili gyud to siya misyon makawang lamang to misyon, no. Kay dinha misyon, no, ang pagtulunan mga igsoon, no, gipulihan ninyo ang pagtulunan nga aduna nay sugo ang Dios, gipulihan ninyo nga mga pagtulunan nga digikan sa mga tao mga igsoon, no. So Mateo atong basahon mga igsoon, no, diha sa Marcos 7. So Marcos kapitulo 7 bersikulo 8. So atong basahon mga igsoon, no, ug midungag si Jesus pag yung gisalikwan ninyo ang mga sugo sa Dios ug gihimo o mao hinuon ninyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. So mo na nga igsoon, no, mga pagtulunan iya sa tao nga kining susama sa tong una nga sitas misuno nga mingon sila nga pagtuo luwas na. So nagtuo naggalagad sa Dios pero unsay gingon diri si San Pablo mismo nagsunog nga dili gyud makahukom igsoon, no. Ang pagtulunan sa Dios mao to nga kinahanglan nga dili ta maghukom sa atong kaugalingon o sa atong isig katao kun dili ang Dios ra ang makahukom. So lahi ang sukwahi ang ilahang mga pagtulunan sama niini mention, no, nga isalikwan ninyo ang mga sugo sa Dios ug didto ninon kini sila mention, no, malamang ang mga pagtudlo ni sa ilang mga kanhing mga pastor mention, no, ang pangulo sa ilang simbahan nga pagtuo luwas na. So mora ka to mention, no, atong pagpaambit nga pulong sa Dios karon og pagtulunan isip katoliko mention, no. So sublihan ko pag-usab og nang hinaut usab kita nga unta aduna kamoy gamay pagtulunan nakatunan may tungod sa pulong sa Dios. So sublihan ko pag-usab mayong udto kaniyong tanan og dalay ko ng Dios. God bless.